Isip pagpasidungog sa mga senior citizens, gipahigayon Huwebes sa gabi Disyembre 8 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang labing dako nga Korean pop act concert sa Sugbo. Ubos sa tema nga A Tribute to the Elderly, 𝐷𝐢 The World Will Care. Mainiton ang pagdawat sa mga Sugbuanon sa pag-abot sa mga Korean idols nga mi-perform sa concert. Ang inila nga mga talent sa SM Entertainment nga sila Boa, ang Queen of K-pop, EXO members nga si Chen ug Xiumin, ug ang pop duo nga si Yunho ug Changmin sa TVXQ ang nilingaw sa mga nanambong. Si Catherine Tubero nga gikan pa sa lungsod sa Linuan, alas 3 pa lang sa hapon niabot na sa concert. What time ka ni Ane? Mga 3? Oh my gosh, 3 pero 6 ang ano. Oh, of course, nag-early jud ang parking, ang ang linya, and especially na free seating. So, di ka sure kung makalingkod ba ka sa kaganahan. So, You're from? Liluan. Liluan? Oh. Ano pa dyan kag traffic? Oh, traffic jud. Pero ano mo, worth it man ang concert? Yes, very. I just wish na like more songs, but I understand the time. But still, Traveler ni Chen, I really wanted to hear it live, but it's okay. Taliwa sa bunok sa uwan, nagpadayon gihapon ang pagpakita og suporta sa mga fans. Kinsa man ninyong giani sa concert? Ang EXO! Xiumin or Chen? Both! What time mo ni Ane? Mga alas 4. Ako 6 na. Alas 4 sa hapon? Yes. 6. Tapos, unsa man ang inyong most awaited part dire sa concert? Tanan! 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 Support na! Support! Support tanan! Tanan may isang pound. Buti fandom! Gani sa excitement sa mga fans bisan pa sa pag-uwan, dunay mga barikada nga nabungkag sa venue atong sa concert. Hinuon, walay mitumaw nga kaguliyan. Ang 𝐵U2 concert mao'y ikaduhang hugna sa kalihukan nga naghatag og pagtagad sa nagkadaiyang sektor sa Katilingban. Ikalipay sa usa sa mga K-pop fans nga si Santino Bonachita ang advokasya sa Korean concert series dinhi sa nasod. It's nice to know nga kanang aside from the K-pop acts that were here, they also highlighted our mga elderlies, no, since the theme karon is a tribute to the elderly. So they featured some of the senior citizens that have achieved great things in their life, and we have to remember them and we have to honor them despite their old age. We had also artists like Ma'am Trita Corrales and Sir Ian Veneracion who serenaded the crowd and our senior citizens. Tungod sa kalampusan sa maong concert, malaumon ang mga Sugbuanon nga mahimong concert hub na ang Cebu. We really enjoy the concert despite the rain, no? Bisag kusog kayo ang ulan, enjoy kayo minya maramig wala, and then we're so happy nga finally we have kanang major K-pop acts here in Cebu, and we're looking forward nga mamalik sila and they would bring other artists also, di ba? Yes, we're very happy and we're very excited also for we're hoping na magkadaghan pa gyud ang concerts dinhi sa Cebu, especially knowing na somehow we are able to lessen COVID, and then syempre kailangan lang kita mag-take care sa tong self as well. Ang maong concert gisalmutan sab sa mga Filipino artists sama nilang Asia's Queen of Songs, Cebuana singer-songwriter Pilita Corrales, inilang aktor nga si Ian Veneracion, talent influencer nga si Lady Pipay ug singer-actor Lucas Magallano. Alang sa My TV Cebu, kini si Zyrila Rapsing.